Mga higala, kumusta? Mayong gabi kanyong tanan. Kamo nagapamati nini nga programa Jesus is Oho. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyong nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is Oho. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug complete itong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono sa itaas-an sa mga langit. Nining taknaa sa kagabhion o Dios, sa gihapon kami nagpasalamat diha kanimo. Nining kahigayunan nga padayon pa nga ikasabod sa kahanginan ang mga binhi sa kamatuoran. Panalangini ang tanan nga mga nagapaminaw nga pinagi sa influences gahom sa Espiritu Santo. Ilang masabtan ang mga pulong sa kamatuoran ug sila ilang imong pagakabigon sa pagduol nga malaga diha ganimo. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa amo mga pagampo pagadawaton mo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is Oho. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako ang hangtod ni mga takna sa kamo nagapadayon sa pagpaminaw ni ini nga programa. Og busa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa. Welcome. Okay mga higala, sama sa gihapon sa ato nga naandan sa dili pa ta mo irog ngadto sa unahan ato sa aning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. Okay. Maayong gabi sir. Ang pangutana man ni. So dili lang usa tani kay naaman tay kanana ang pangutana ng tubago nato. Okay, kinini ang niapatay basahon. Okay, mugreet lang ko Kuya John og happy birthday sa ako nga manghod nga si Ron. Ron, happy birthday gikan diri kang kuya og ni ate. Salamat sa pagbasa kuya. Okay, salamat pod. Okay. Kinini ang salamat pod sa inyong kanunay nga pagsunod sa pagsunod sa ato nga programa. Okay, ni apatay basahon. Okay. Mangutana mi pa sa pangutana man ni. So dili lang usa kanaan tay pangutana nga ato gi kuang ato bagon dugay-dugay na rabani nga pangutana ni. So di sa tamuliso usa kiniging pangutanaha moy ato ron nga kuanon kinini ang ato nga tubagon. Well, kinini ang dili lang kita maglangan adto ta sa unahan si Brother Libby sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message sa iyang cellphone. Mas maayo siguro Brother Libby nga imo usa diha nga matan-aw ang ato nga monitor aron atong mahibaluan kung diining lugar diing dapitan ni nagagikan ang ato mga pinalangga nga mga viewers. Okay, daghang salamat Brother John. So mayong gabi sa atong tanan nga mga listener, atong mga pinalangga nga mga tigpaminaw, atong mga pinalangga nga mga viewers sa ato nga program. Kamong tanan mga higala sa gihapon amo na sab kamo nga gina-welcome nini nga tulumanon sa Jesus is our hope. O gina-welcome namo ang inyong mga mensahe na may mga importanteng mga messages, greetings or uban pa mga higala ato na nga dawaton din hino ato ng pagabasahon kung namoy mga pangutana diha nga gusto mo og katin-awan mahitungod sa nalibgan niyo, mahitungod sa pulong sa Ginoo. So ipadala na din higala, i-text na din sa amo nga number ni Brother John or pwedeng ari mo sa atong comment section sa Facebook maigala sa DYCM Bugo Adventist, no? Kaya aron ato nang mabasa dinhi og naamoy mga follow up baka tingali mahitungod sa atong nahisgutan sa nanlabay nga mga panahon niya kay niyo masabti. So padala na inyong mensahe higala aron ato na unyang matagaan og clarification, no? Alang sa atong mga listener, mga viewers nato sa programa,
Kung gusto mong ma-participate mahigala, so text lang mo o pwede ari sa comment section nato. Makatampo mo paghatag sa inyong mga hunahuna aron makahatag mo og dugang pagpasabot sa mga higala nato nga nagpadalag pangutana dinhi sa ato nga tulumanon. Okay, kanya alang sa atong mga viewers o mga followers sa ato nga Facebook, atong i-share mga higala nga ato sa atong mga friend ang ato nga programa para nga daghan na bless, no? Ako sa ning basanes kong cellphone. Good evening Kuya Libby, Badjon og sa tanang naminaw og nag-view karon. God bless sa tanan. Salamat sa pagbasa Kuya from Philly de Sur. Gabi ni sir ni, gabi ini. Unya niya po si Brother Otika Saniko sa Baybay Litini, Baybay City. Daghang kayong salamat sa programa sa DYCM Bread. Salamat po kay Brother Otik, no, sa imong pagpaminaw. Salamat sa Ginoo nga pinaagi sa iyong pagpaminaw na hayagan ang imong unahuna may tungod sa pagsabot sa kamatuoran sa pulong sa Ginoo. Okay, ato ta higala sa pagbasa. Ato na ning sugdan pagbasa unya panahon na higala nga mo send mo og mga mensahe para nga atong matagad, no, ditong programa. Ato na ning sugdan pagbasa ang mga nakita nato sa screen. Niya si Brother Ronilo Itang, maayong gabi sa mga kaigsunan, makanunayong naminaw og nag-view karon. Maingon sab kaninyo Brother John og Kuya Livy. God bless sa tanan. Okay, God bless also Brother Ronilo. So good evening nimo nya, salamat yung kaayo nga always yung ka nga present sa ato nga programa. Thank you kayo. Ang Dios magauban o magpanalangin kanimo diha sa Saudi Arabia. Okay, ato paning tanaw ni apod si Sister Chari de la Cruz Nugas. Ato ning pag-umangkon sa mabuli, no? Iyang mensahe, maayong gabi Brother John og Uncle Libby. Always jud ming naminaw sa inyong programa o God bless us natong tanan. Okay, God bless also Inday Chari de la Cruz Nugas. Salamat kayo sa inyong always jud nga nagapaminaw o nagasunod nining ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Okay, ato po nakita si Lane of Keria sa Kuani Selene sa isla sa Kinatarkan or Kinatarkan Island. Ano yung mensahe? Hello Kuya John o Kuya Libby, maayong gabi kaninyo. Watching from Kinatarkan. Okay, thank you kayo Sterling sa imong makanunayon nga pagsunod nining ato nga programa. Thank you kayo. Ano niya po si Brother Rufino Moreno. Ang gisend po ni Brother Rufino kining heart nagpasabot nga gilab niya atong programa o niya giampo niya kanunay sa Ginoo. Salamat kayo Brother Rufino. Kinis Brother Rufino natawag po ni siya sa pagpangalagad si Ginoo through listening our program, no? Kasabot siya sa pulong sa Dios ngayon na pamitian kanunay. Niya pod si Jirelson Dumandan. Good evening po. Watching from Talisay City of Cebu, Visayas. Salamat kayo, no? Jirelson Dumandan diha sa Talisay City, Cebu. Niya pod si Roland Neri Ginon, Brother Libby o Brother John diha sa inyong programa sa Jesus is our hope na di ay conference karon sa Palawan. God bless ninyo na di ay conference karon. Wala ko kahibalo. Dili kayo mi ana update kay og naa og conference may imong hisgutan kinini ang wa mi ko ana kay sakop na sa CLC sa Central Luzon Conference. Unya kami dire nasakop mi sa kanana ang CBC sa Central Visayan Conference. So og unsay mga kuan kalihukan nila didto dili mi na update
o tingali ang uban may makapasabot ninyo ana basin og naa. Okay, nagkadaghan man yung conference karon sa Yes, Adventist. naa. Kay nagkadaghan man ang mga Adventist na niya, sige pugdugang mga conferences. Oo. Anya niya po si okay, niya ato pong nakita si Jerelson Dumandan. First time nako nakita niadtong Sabado si Brother John. Nakita din mo Brother John Sabado. Ha? Kaya Yes, si isa. patag kini si Jerelson Dumandan. Basin. Diyan ni Sir patag. Unsay iyang gi-message diha? So, first time nako nakita ni adtong Sabado si Brother John. Si kinsa ni si Jerelson Dumandan. Okay, Taga Talisay City, Cebu. okay, Brother Jerelson Dumandan. Wala lang kay ko kay ubay-ubay masagyud mo ni adto Brad. Wa kay ko ka ko ang gyud ka bantay sa imo kung kinsa sa inyo ni adto. But I'm happy nga usa sa mga kahigayunan nga ako nga naangkon nakakita ko nimo bisag wa kaila na first time pud to nimo kita kanako, no? Okay, ako na laning pahimuslan, no? Ni ay ako ni adto magong Sabado nahitabo to nga dunay gipirmahan namo ni Leonardo Hastiva nga debate nga iyang pamatud-an sa Levitico 11 nga wa na itudlo sa mga Seventh-day Adventist sa buhi pa si Ellen G. White. Unya, kadto nahitabo to kay before ana niingon magud siya nga atong butangan og tema unya at imong pamatud-an. Motong niingon ko ug mauna ato ning i-proceed dito sa publiko ug mauni. Motong nahitabo to pero karong hapon si Leonardo Hastiva kuan kanana ang ning balibad nga dili na lang siya mudayon sa kanana ang debate. Unang rason wa kuno siya tuguti sa ilang pangulo, ilang labaw. Unya ikaduha na daghang kaini nga text dinhi na kanang kuan ganin kanana ang dili na gani kay kanana ang wa na no space for new messages na wa pa na ko ni matan-aw pero susas na tan-aw na ko siyang text nga gikataw-an kuno siya sa iyang mga kauban nganong mopatol siya sa ako nga wa man kuno ko mainsaktos jewels alabihan taasar gid ay ning Leonardo Hastiva pagtan-aw siyang kaugalingon murag si Satanas ba ana nga dili na to madayon kay ning balibad na siya. Unya unsa pa ning mga text niya diri kay naghisgot sa debate unsa tong mga lugar o sa mga nasura unya wa kuno ko makaila niya og si kinsa siya di naman pud kaayo na importante na kung makaila kun niya si kinsa siya, no? So ang importante nga mahibaw mo nga ning balibad siya, ning balibad siya nga di na lang mudayon, di na lang mudayon. Ako gengingnan nga og balibad ka balibad ay daghag alibay palusot pa man ka. Okay, Brother Libby, go. Okay, daghang salamat Brother John. So ato na i-continue og basa ingon sa dinhi niya pod si Moises Alex Liaban. Mayong gabi sa tanang naminaw og nagtan-aw sa live program. Og labi na ninyo Brother John og Brother Libby. So good evening Brother Moses Alex Liaban. Niya po si Jerelson Dumandan siya dito sa Patag SD Church. So dito uban siguro siya atong grupo ba dyan? Kinsa ni si Jerelson Dumandan ba katong ingon nga first time possible kita. nga sila to kay doon naman to nakita na ko nga auto og van og posible na appeal si atong panahon na. So brother, salamat kay brother. Atong grupo sa mga IMS. IMS, oo, sa mga IMS. Isdarm na IMS, no? Sdam gyapon na IMS International Missionary Society magud na. Kanina ang boy ko nang IMS. Okay na sad si MG Istoy. God bless sa tanan. Naminaw sa programa diha sa radio. Nag-send po siya og nag-pray og heart. Og niya po si Sister Anunahani Monterde Punay. Maayong gabi ninyo Anha, Kuya John, Kuya Libby og sa tanang listeners.
ako lang i-greet og happy birthday sa akong manang Judy Ann Punay Dilaw. Daghang salamat sa pagbasa and God bless. Nag-send siya kamot nga nag-pray og heart. Kinsay gani si birthday ni Judean? Oh, imong kuan. Ako ning bayaw. Bayaw, no? Buutan man ni si Ma'am Judean. Ma'am, happy birthday day ay. Wala magsaba. Awa magsaba kay hilumon magud ni. Pero musaba naman ig mahibaw ana. Happy birthday, ma'am. Okay, ato ning dalikatan una og li ang pikas nga screen. Ato ning pangbasahon atong mga higala nga nag-send pod og nag-like unya na nag-heart pod sila sa tong programa. Ari taon na sa mga nag-like, nag-like gani nakagusto sa program unya nag-heart, gilab nila ang programa. Ari ta sa nag-like mahigala ni si Brother Ronilo Itang, Rufino Moreno, o diyan niya po si JP Advent or si Sir Jerome Patagnan. So good evening mo, sir. Sir, Aban sa imong sir. family. Salamat sa imong time nga gihatag sa atong programa, sir. God bless you and your family. Og hope nga padayon ang mga handuraw sa atong kasing-kasing adto paingon sa gingharian sa Ginoo. Thank you, sir. Okay, niapod si Erlinda Neri Istaura, Narcipi Pelayo Edoliberio, Emily Dilaw Hilig, Milideth Branzuela Fuentes, Mila Rose Argawanon, Sister Mila siguro di aron sa Basig na aron si Esther Milaros din sa kuan sa Don Santo Pedro. Niño. Oh. Maayong gabi diya, sis. Uban kang Brother Michael nga buutan ning magtiayon na Brother Libby. Niapod si Jima Jainar Hernandez niya mga bag-o nga mga nabasa nato ba dyan mga pangalan. O niya niapod si Brother Elmodam Flores. Brother Muda, may gabi, Brad. Niapod si Brother Aniceto Preselias kanagahan ni Brajon katong Albert First Radio. Yes, si Anisito Presilias, konvertido po ni sa atong programa, Brother Anisito. Duha di katrompa iya dia Brajon. Kana, maunay nindot yun, maunay nindot. Taod-taod din gigamit yan duha ka trompa. Okay, arita sa mga naglab sa atong programa. Niya Celine of Keria, Kiana Faith Etang, niya po si Brother Jojo Cordoba, Ayan Kevin Dorotan, Roland Neri Ginon, Elpidia Coro, Rinaldo Baronda Likay-Likay Senior, Jing Oslington, Rose Jean Carabio, Maricel de la Cruz, si Brother Edek siguro ni. Unya niya po si Caroline Marikit Galiares, Brian Son Perez, niya po si Roger Naval de los Santos, Nunahani Monterde Punay, Norlan Pagal, Emilda Osabel Buratso. Unya niya po si Scout Ranger Senior, si Sir Isagani ni. Unya Edward Genereyes, niya ato po nakita Sir Eljon Tonyakaw Nidja. So muna ato mga nakita sa screen nga mga nag-like o nag-heart sa ato nga programa. Niya ato ning balikan sige hapon higala ang pikas nga screen kay niya say mga nahidugang nga nagtan-aw niya si Gerson Miao, bago po ni siyang nagkatan-aw karon. Good PM watching from Toledo City. Okay, good evening no sa tanan taga Toledo City. Ay diha ra po taton Sabado sa Toledo. O niya po si Jerelson Dumandan, nag-send po siya tulo ka mga heart og kamot nga nag-pray. Salamat kayo Brother Jerelson og mahinaot ning sundon nimo kanunay ang ato sad nga programa Nukadis Talisay City Cebu. Niya po Sherlinda Neri Istaura. Good evening to all sa mga nagtan-aw og naminaw pirmi sa ilang mga radio. Okay, salamat kayo Sister Erlinda Neri Istaura.
So makahimo gyapon mo higala sa pag-send og mga mensahe kay karong taod-taod atong basahon ang inyong mga messages o niya atangi labi na sa atong mga higala nga mahiligon mo tampo, atangin ninyo ang pangutana nga tagdon karong gabiuna atong basahon kay ato ning sawan higala kay kini atong programa unique maguni. Watay tema nga watay topic nga giandam dinhi mga sorpresa ni permi tungod kay pangutana ni gikan rapod sa ato makahigalaan ang ato tagaan og pagtagad. So atangin ninyo ang pangutana karong gabi o kung pananglit na amoy ikatubag mahigala, so text din mo or aris comment section mo send aron mabasa nato inyong mga tampo. Akong ihatag ang panahon ni Brother John. Okay, dagang salamat Brother Libby. Adto tahigala sa paghatag og atensyon ining dugay na nga pangutana ni Roy Culebra. So Brother Roy, I'm very sorry pero salamat nga nakasabot ra gyud ka sa atong pag-text. Salamat nga duna kay taas-taas ra gyud pod nga pailog kay buwan para ba ni sa June kining imong gi-text dire, no? Apan dili lang namo ni mahurot og tubag karon tungod kay usa ra man gyud ka text o pangutana ang ato nga matagad sa pagkakaron, no? Atong matagad sa pagkakaron kada gabi ingon ana man gyud. So kang Brother Roy Culebra, salamat brad sa imong pag-text dire sa ato nga programa. Niadto ning June 4, 2024 aning kuan ni Brother Roy Culebra. Okay, ato ning basahon ni kay aron nga matagaan ni og pagtagad dinhi sa kinini ang kanana ang kuan ato ning tagaag pagtagad dinhi sa kanikahanginan. Well, ato ning basahon ang kining imong gi-text Brother Roy. Sir, good PM. Mauni ang kuan. Okay, salamat kayo ni Sir ug kalit si Ninong Sami Pamilara na pamalihog ni Dr. Kunkun Lubitanyak. Dok, salamat ni abot na diri ang cinnamon. Sige Ninong, salamat kay Ninong. Salamat po kay Brother Sammy sa imong paghatod diri. Salamat Ninong. Thank you, kay Well, Dok, naabot na gyud diri sa amoa ang imong gipamalihog kang Ninong Sami Pamilara. Padadaan mo mi direg cinnamon. Thank you so much, Doc. Kay talagsaon ra gining maabot sa among kinabuhi. Ambot ka uyon bakas Brother Libby aning cinnamon. Basta Miller cinnamon. Gikan Minis Miller Tag sa saray Adventist din. Hospital. Okay. Tag ni makawin magkatila mo nagingon nga one tested always wanted. Okay. Anto tay gala aning pangutana gi-text ni kuan ni Roy Culebra, no? Again, sa adto paning June 4, 2024. Ako ni basahon na, Sir, good PM. June 4, 2024, nabati nako dinhi sa radyo nga ang Espiritu og si Kristo usara ka lawas, dili bulag ang Espiritu og si Kristo. Sakto ba ni o buhat sa limbong? Okay, daghang kayong salamat, Brother Roy Culebra sa imo diring kanana ang salamat sa imong nga gipadala diri. Unya salamat gid kayo aniha akong balikan ni og basa Brother Roy Culebra, no? Good PM, sir, good PM. June 4, 2024 nabati nako dinhi sa radyo nga ang Espiritu og si Kristo usara ka lawas, dili bulag ang Espiritu og si Kristo. Sakto ba ni o buhat sa limbong? Okay, daghang salamat ha. Again, Brother Roy Culebra, kini lang usa ang amo ron nga tagaag atensyon ha kay kaning uban nimong text sunod na lang ning gabi no? Okay, kining imong nabati dili ni gikan sa ato nga programa. Niining panahona igsoon, dining panahona dunay nagprogram nga amo nga nasundan mo ning gipasabot bibo nga nagdiscuss mahitungod ni ining mga bahina. Kung unsa may ilang mga doktrina o teaching, wala mi nagpakialam maana. Pero kini nga programa, based on the Bible man ni, ato lampong ibase sa Biblia. How is it true nga
kinini ang unsa ni tinuod nga ang espiritu og si Kristo dili ni bulag sila usara kalawas, no? Usara kalawas. So kini mo'y tagaan nato ron og atensyon. Sa tinud-anay nga pagkasulti, Brother Roy, dili ni maoy gipasabot sa Biblia nga si Kristo og ang espiritu usara kalawas, dili ni bulag, kamaturan niya na kung atong tan-aw dinhi sa dinhi sa kinini ang dinhi sa Mateo kapitulo 1 bersikulo 18 ngadtos 21, kung tinuod ba gyud nga si Kristo og ang espiritu usara kalawas, dili ni sila bulag. Atong basahon niyo sa 1:18, og ang pag-anak kang Hesukristo nahitabo sa ingon niini nga paagi, sa diha nga ang iyang inahan nga si Maria kaslunon pa kang Jose, sa wala pa sila mag-usa, siya hingkaplagan nga nagsamkon pinaagi sa Espiritu Santo. Tanawa ang punto, ang si Jose ug si Maria minyuono ni kaslunon, but before nangyari ang ilang kasal, nakaplagan nga si Maria nagsamkon pinaagi sa Espiritu Santo. Tanaw, kanang nagsamkon but pasabot sa Tagalog pa na nagdadalang tao. But pasabot buntes. Og si Jose nga iyang bana, sanglitaw man siyang matarong og dili buot magpakaulaw kaniya, nakahuna-huna sa pagpakigbulag kaniya sa hilom. 20. Apan sa nagpamalandong siya sa pagbuhat niini, tan-awa usa ka manulunda sa Ginoo mitungha kaniya, pinaagi sa damgo og miingon, Jose, anak ni David, ayaw pagpanuko sa pagpangasawa kang Maria, kay kanang iyang gisamkon gikan sa Espiritu Santo. Tanawa ang pagpanamko ning Maria gikan sa Espiritu Santo. Unya ipadayon na kog basa nagingon, og igaanak niya ang usa ka bata nga lalaki, og siya nganlan si Jesus, kay siya mauman ang magaluwas sa iyang mga katawan gikan sa ilang mga sala. So dinhi makita nimo ang drain, ang point of view nga lahi gyud ang Espiritu Santo og si Jesus. Ipadayon na tong basa nagingon dinhi, kining tanan nahitabo tuman sa gisulti sa Ginoo pinaagi sa propeta nga nagingon, tan-awa usa ka birhen magasamkon og mag-anak usa ka bata nga lalaki, ug ang iyang ngalan pagatawgon Emmanuel, nga ang kahulugan mao kini ang Dios uban kanato. So niining puntuha, dili gyud mahitabo nga usa lang kalawas si Kristo og ang Espiritu Santo, kay ang gisulti sa atong gibasa nga kanang gisamkon ning Maria lalang sa Espiritu Santo. O lahi ng gilalang, lahi ang naglalang. And how come nga sila mausara kalawas? So ingon ni ana, Brother Roy, unya kun ato pagyud nga nuntan, sumala sa gihisgutan dinhi sa Mateo kapitulo 4 bersikulo 1 nagingon, unya si Jesus gihatod sa Espiritu ngadto sa mga awaaw aron tintalon sa yawa, atong hinuktukan, atong tugutan, apan dili lang gyud nato uyunan nga ang Espiritu og si Jesus, si Kristo, usara kalawas, dili magbulag. Tingnan na, Brother Roy. Pero ang gisulti dinhi, unya si Jesus gihatod sa Espiritu ngadto sa awaaw aron tintalon sa yawa. Lahi nang gihatod ug lahi na ang naghatod. So ang dream dinhi, ang point of view dinhi, dili mahitabo gyud na nga usa lang kalawas si Kristo ug ang Espiritu. So Brother Roy, kung kinini ang wa mi nagkuanan ng imong nabati, kundi imo man so ni ami sa imo nagvis sa imong gipangutana og sa imong nabati. Karon kini ang mga punto nga gihisgutan dinhi, nga matud pa dinhi sa gihisgutan nga matud pa dinhi
nga si Jesus, unya si Jesus gihatod sa espiritu ngadto sa awaaw aron tintalon sa yawa. Lahi ang gihatod, lahi ang naghatod. Ang gihatod sa Jesus, asa gihatod sa awaaw. Kinsay naghatod? Ang espiritu. Unya aron tintalon sa iyawa. Di ana ning lutaw na, Brother Roy. Unya, kung imo pagyud dugangan pa ang mga puntong gisgutan dinhi sa Biblia o kini ani ato ning basahon dinhi sa Mateo kapitulo 3 bersikulo 13 atong basahon ngadto na ni sa kananaang 17 no kun ato ning tan-awon gyud aron makita bagid ninyo ang mga gipasabot dinhi sa Biblia sa Mateo kapitulo 3 no bersikulo 13 ngadto sa 17. Kini nga senaryo sa panahon kini sa pagbautismo sa kang Ginoong Hesus. Niaw atong tan-aw dinhi sumala sa gihisgutan sa kini ang Mateo kapitulo 3 bersikulo 13 ngadto sa kini ang 17 akong basahon nag-ingon dinhi 3:13 aning kapitulo bersikulo. Unya gikan sa lalawigan sa Galilea niadto si Jesus sa Jordan aron sa pagpabunyag kang Juan. Dili unta mo bunyag kaniya si Juan nga miingon, ako ang angay nimong bunyagan apan nganong ako man hinuon ang bunyagan kanimo. Apan mitubag si Jesus gitubag si Jesus pasagdi lang nga mahitabo kini kay niining pagiha na makatuman kita sa tanan nga gisugo sa Dios. Busa miuyon si Juan. Human gayod sa pagbunyag kang Jesus, mikawa siya sa tubig, unya naabli ang langit ug nakita niya ang espiritu sa Dios nga mikunsad mipaubos daw sa lampati ug mitugdon kaniya. Tanawa ha, si Jesus ang anak sa Dios. Kung ang espiritu og si Kristo usara kalawas di magbulag, tanawa ang espiritu mitugdon sa uban nga kuan mitungtong sa ibabaw niya. Meaning, lahi ang gitungtungan, lahi ang nagtungtong. Kay kung usara kalawas, dili man na pwede nga si Jesus ang gitungtungan, siya rapod ang nitungtong. Mao ni ang gipasabot, Brother Roy. Nanya karon ipadayon na to pagbasa kung sa gihisgutan dinhi sa ining bersikulo matud pa dinhi akong pa din nagbasa kinini ang asa nataani human gayud sa pagbunyag kang Jesus mikawas siya sa tubig unya naabli ang langit ug nakita niya ang espiritu sa Dios nga mipaubos daw sa lampati ug mingtugdon kaniya ug unya may tingog gikan sa langit nga nagingon, kini mao ang pinalangga kong anak nga nakalipay kanako pag-ayo. So atong kwintahon ang anak si Jesus gibautismohan. Unya human siyang bautismo mitungtong ang espiritu niya nga gihulagway nga daw og sa lampati. Unya ang amahan dito sa langit nagtingog, mao kini ang akong anak nga pinalangga nga kaniya may kalipay ako. So tulo ang gihisgutan, amahan, anak ug espiritu. Kay kun sa Jesus o ang anak ug espiritu usara kalawas dili unta ni mahisgutan ning tulo nga anak ra ug ang amahan kay nganong hisgutan pa man ang espiritu nga usara man na kalawas. Amo ning gisgutan Brother Roy, asumala sa gisgutan sa kananaang balaang kasulatan. Karon kung atong tan-aw dinhi sumala sa Mateo 28:18 ngadtos 20 matud pa ni Kristo kanako gikahatag ang tanang kagahom sa langit ug sa yuta. Tandaan niyo busa panglakaw kamo sa tibuok nga kalibutan ug himuan ninyong mga tinun-an ang tanang kanasuran nga magabautismo kanila sa ngalan samahan, sa anak ug sa Espiritu Santo. Tanaw ang gisgutan, amahan, anak
Espiritu Santo. So dili pwede nga si Jesus ug ang Espiritu usa lang kalawas, kay ang gisulti ni Kristo busa panglakaw kamo ug himuan ninyong mga tinun-an ang tanang kanasuran nga magabautismo kanila sa ngalan sa Man, sa Anak ug sa Espiritu Santo. So separate gid sila. Karon ipadayon nato sa kananaang 20 nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo ug tan-awa ako magauban kaninyo hangtod sa katapusan sa kapanahunan. Ingon ni ana kaklaro, ingon ni ana katinaw. Pero kung gihuna-huna nila nga si Kristo ug ang Espiritu usa lang kalawas, dili magbulag aw dili natani ana mamroblema pa basta kay lahi ang gipasabot sa Biblia. Kung atong tan-awon ang Juan kapitulo 14 versikulo 16 ug 17, no? Nag-ingon din niyo Juan 14, 16 ug 17. Nag-ingon din niya akong basahon, no? Matud pa din ni, mga muyo ako. O mo ning gihisgutan, ha? Kana bang mga muyo o inyong huna-hunaon ba? Ha? Nakig-istorya man na. Oh, ako dinhi sa kananaang gihisgutan dinhi Juan 14. Oh, mo ni ang gisgutan 16 ug 17. Pamatian ninyo higala kung unsay gisulti dinhi. Kanang pulong mga muyo ako, nakigistorya na siya. Nagingon din 14, 16 ug 17 ang basahon. Nga sa Juan kapitulo 14, 16 ug 17 niya nagingon din kung pinaagi sa akong ngalan mangayo kamog bisan unsa kini akong pagabuhaton. Mo ni gisulti. Kini ang 14 sumala sa Juan kapitulo 14, 16 ug 16 ug 17 day, 17 nagingon. Ug ako mga muyo sa amahan. Tanawa mga muyo si Kristo sa amahan. Ug kamo iyang paghatagan og laing manlalaban nga magapakig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan. So dinha nag-ingon si Kristo og ako mga muyo sa amahan ug kamo iyang hatagan og laing manlalaban. Si Kristo manlalaban na. Pero sa pagpangamuyo sa anak ngadto sa amahan, matud pa ni Kristo ug kamo iyang hatagan og laing manlalaban nga magapakig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Tandaan nato na, hangtod sa kahangturan, 17. Nga mao ang Espiritu sa kamaturan. So, kung imo ning tan-awon, lahi gyud ang si Kristo nga Espiritu bulag dili kay usa ra kalawas. Unya dani kang kinsa ang kalibutan dili makadawat tungod kay ang kalibutan dili man makakita kaniya ni makailakan niya apan kamo nakailakan ni nakaniya kay siya nagapuyo man uban kaninyo og magaanha siya sa sulod ninyo. O kinsa maning nasulod nato? Ang Espiritu. O tanawa sa hunang Korinto 3:16 nagsulti nga wala baka mo masayod nga ang Espiritu sa Dios nagapuyo diha sa sulod ninyo kun dunay mulaglag nining diha sa sulod ninyo. Kay kamo templo sa Dios ug dunay mulaglag sa templo sa Dios yang paglaglagon kay kining templo balaan ug mao kamo. Ang Espiritu nagapuyo sa sulod nato. Iba gyud ang Espiritu ug si Kristo. Lahi sa ilang pagtudlo usa lang kalawas ug dili ni gyud sila nagkabulag. Suma na sa imong gihisgutan Brother Roy, no? Nga lahi gyud na, no? Lahi gyud na. Well, kung ato pangatan-aw dinhi ang dugang nga mga pamahayag sa Biblia 25 ug 26 ato ning tan-awon diri ang gihisgutan aning bersikulo ha. Kining mga bunga gisulti ko kaninyo samtang ania pa ako uban kaninyo. Apan ang manlalaban ang Espiritu Santo nga ako sa akong ngalan igapadala sa amahan, siya mao ang magatudlo kaninyo sa tanang butang ug pagapanghima numdum kaninyo sa tanan nga akong gikasulti kaninyo. Okay? Tanan akong gikasulti kaninyo. Well, kini ni ang klaro na kaayo ni siya Brother Roy Colibra nga iba gyud ang Espiritu og ang si Kristo dili kay usara ni kalawas bulag gyud
kaysa dinhi si Kristo sa kalibutan miingon siya mga muyo ko sa amahan ug ipadala sa inyo ang espiritu. O ngano man, mga muyo siya sa amahan, ipadala ang espiritu. Mauna nga muadto una siya balik dito sa amahan kay kung dili siya moadto balik dito, dili ikapadala ang espiritu. So magkakaiba ang espiritu o si Kristo. Bulag kini sila kay ang gisgutan sa Biblia, amahan, anak ug espiritu santo. Okay. Kinini ang ato ning kuan, ato ning tagag higayon si Brother Libby, pero ako sa ning basahon ning usa ka text no sa akong gisulti kaganina. Ang tinuod pagasulti mga kaigsunan, Saturday evening ako'y nagsulo sa atong programa, wa si Brother Libby, wa pod si Brother Isaw. Na-mention ako na nga dunay debate sa Argawanon sa COVID court. Yun sa Argawanon, hope nga ang Honorable Barangay Captain mutugot. Pero until now, wa pa may kuan gid ana info. Unya, gimension ginako, wa ko nag-mention og tao. Ang gimension ako IMS. Karon ang hapon nag-text no busa ako ning ipahibalo kay ako bang nasultay na debate nga dili to madayon ang debate kay ang akong gikapirma gikasabot mao si Brother Leonardo Hastiba dili na siya di siya mudayon kay wa kuno siya tuguti sa ilahang mga pangulo. Usa na sa iyang gihatag nga rason. Pangalawa, ana amo gidaghan kay text niya. May gani kay naka-delete ko og usa diri sa ako gana na ang tulo diri kung gibasa kay no text no space for new messages. Unya usa sa mga rason diri nga ang iya kunong mga kauban gikataw-an siya kay nganong makigdebat mo patol siya nga makigdebate sa ako. Sagdi kanang di na lang ta pa magdaghag istorya basta dinis kangina nahibaw mo dili na madayon kay si Leonardo Hastiba hingbalibad na kay wa siya tuguti sa ilahanga labaw. Okay, thank you Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. So ato ning tan-awon ang mga mensahe. Okay. Ato ning tanawon mga higala. Niya si MJ Belinda Tirana nag-send og mga heart og kamot nga nag-pray. Si Erlinda Neri Istaura, good evening to all sa mga nagtanaw og naminaw pirmi sa ilang mga radio. Niya pod si MJ Istoy, good evening Brad John og Brad Libby, si Maki Istoy sa Bool Church, Kulyaba, Biliran. Nag-live kami karon, nag-send siya og kamot, nag-pray og heart. Salamat kay MJ Istoy. Daghang salamat MJ og Brother Maki Istoy. Thank you sa inyong pag-view sa ato nga program. Okay, di pagin siya minsay, gusto ko unta makita kamo nga duha Brad John og Brad Libby. Salamat kaayo si Maki Istoy ni. Hinon, makita na mami kay live man ang atong programa pero personal lagi pasabot nimo Brother Maki. Usa sa among duha ni Brother Libby possible nga makita nimo personally. Pero di gid madunga na nga kami no gawas kung ikaw ang moare. Maduha kay lisod maguna nga sabay mi nga magbiya diri kay nahibaw magkani atay programa gabi-gabi. Pero mahitabo gani nga naay fellowship, naay kuan, naay kinini ang association nya ma-invite kung manha magkita ra gyud ta. Pero akong ipaybalo sa inyo ha, naay mga tawo nga wa sa insakto nga pagpamalandong sa ilang hunahuna, naay mga tawo nagpalakaw basta makadungog na gani nga gi-invite ko, iyang i-discourage kay moingon unya naamoy kwarta ibayad sa appearance ni Brother John. Kay 15,000 ang appearance ana kanaha bakak na dili gid in tawo na tinuod dili gid na tinuod so magbantay mo anang mga fake news. Okay Brother Libby? Okay ni apod si Roland Neri Ginon. Ang iyang mensahe Brother Libby o Brother John, pa-shout out lang sa akong pag-umangkon sa Iligan City. Si Charlie Ginon sa Kauswagan Lanao Norte. Ginon family
og Langgamon family og pag-umangko nako sa Nabal Biliran Leyte, Palcunit family. Maayong gabi, God bless kaninyo. So God bless also Brother Roland Ginon. Salamat sa imong pagpakiguban karong gabi. Okay. Niya po si Dama Genotiva. Niya si Roy Nimel. Nakiguban nato si Chude Kaubat Dukalang. Tata Likay-Likay Sanglitan. Niya po si Jerilson Dumandan Libby Amante Galicia. Niya po si God Vinsig Lovely Diheto. Niya Melideth Branzuela Fuentes, Mary Grace Mungkada Mainit. Okay, niya Marlon Federicos Aritas Picas Pod. Niya si Jeannie Rama Fermin. Okay, niya Brother Edwin Iscario. So as of this time, maunay mga nahipuno, nahidugang nga naglantaw sa atong programa. Niya po si Brother Edwin Iscario, ang iyang mensahe, maayong gabi sa inyo tanan, Brad Libby o Brad John. Ilabi na sa tanang naminaw sila si Brad Billy Gidayawan, Brad Eddie Layos, Tio Gino Tayaktak, Julius Bausin, Papa Nunoy Iscario. Salamat and God bless all. Okay, salamat kayo. Mato ta mahigala sa paghatag og dugang tubag. Giyon sa to niya paghanay ang pangutana, Brad John. Ang iya lagi nakadungog kuno siya kanana ang June 4, 2024 iyang nabati gyud dinhi sa radyo nga dunay nagsulti nga si Jesus kuno ug ang espiritu usara kalawas dili magbulag. No. Okay. Tinuod ba kuno ni o limbong? Okay, salamat kayo, no. So dili man na among baruganan dinhi kay lain man to imo na paminawan siguro. Muna ilang pagtuo nga ang espiritu mo atong espiritu ni Kristo. Pero sa ato dinhi sumala sa Biblia, lahi si Kristo, lahi og ang Espiritu Santo. Kay kini bitong atong mabasa sa 1 John mga higala. 1 John 5 verse 7. Ang atong mabasa dinhi sa King James Version sa English. Mani atong mabasa For there are three gisgutan. For there are three that bear record in heaven, the Father, the Word, kinsa may Word, mo ni Kristo, kay sa uno-uno, mo ni si Ginosos, and the Holy Ghost or Holy Spirit. And these three are one. Okay. Muna gipasabot ini dunay tulo nga nag-record sa langit, ang Father, ang Son, and the Holy Spirit. Pero kining silang tulo usara sa pagka-Dios, dili kay usa sa persona mga higala. So, muna'y pagtuo sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Gani ka magbasa sa Biblia nga Amplified Bible, muni mabasa sa verse 8 ni, ingon ito mabasa, There are three witnesses in heaven, the Father, the Word, and the Holy Spirit. And these three are one. And there are three witnesses on earth, the Spirit, the water, and the blood. These three agree, are unison, their testimony coincides. So gisgutan nini, kaning word nga gisgutan nini, there are three witnesses in heaven, the Father, the Word, or Jesus Christ, and the Holy Spirit, and these three are one. So gipasabot ya kining tulo usara ni sila. Muna iyong pangutana kadiri man ka sa Espiritu Santo, lahi si Kristo og lahi ang Holy Spirit. Basaw na to ha. Ato tanawon. Dinhi sa ato makita sa John 16 mga higala. Ato John 16 King James Version atong basahon. Muni atong mabasa mga higala sa John 16 anya sa verse 3. Okay. Og namoy King James ya, so lain niyo og tan-aw og
person bagyod ang Holy Spirit, mga higala. Okay, natong tanawon. John chapter 16 onya verse 13. Unsa may atong mabasa dinhi? Okay, ato ning tanawon. 16 verse 13. Okay, dira, tanang nakita dinhi. Muna ito mabasa sa 13. However, when he, the Spirit of truth has come, He will guide you unto all the truth. For He will not speak of His own authority, but whatever He hears, He will speak. Okay, karon na daghang kayong he ang gigamit to. Kining he nga pulong higala, kuha ni siya sa grammar. Personal pronoun na person ka na. Ingon niyo, however, when he ang gibutang when he, the Holy Spirit, he, the Holy Spirit, so personal pronoun, person yun ang Espiritu Santo, Spirit of truth has come, He will guide you unto all the truth. He gyapon ang gamit, He will guide. O niya, muna gisulti ni Ginusos, si Ginusos sulti ani, kung moabot na ang Espiritu Santo, Espiritu Santo siya magatudlo kanimo, ngadto sa kinatibukan sa kamatuoran. O kung siya magaabot na gamit og siya personal pronoun. Ingon po na din niyo, for he gyapon ang gamit. For he will not speak unto his own. Apo his gyapon. So nagpasabot na nga ang Holy Spirit lahi kay si Kristo man nagsulti ani. O niya iyang ingon nga kung moabot na gani siya nga mao ang Espiritu Santo, siya mao'y magatultol kanimo ngadto sa kamatuoran. O nag-imo pa yung basahon din ni sunahon akong basahon niya diri ko sa magbasa sa bersikulo 7. Ngani suginlan ko kamo sa tinuod nga maayo alang kaniyong upahawa ako kay kun dili ako upahawa ang manlalaban ang Holy Spirit dili mo anha kaninyo apan kun mopahawa ako siya he ang gigamit sa iglesia ni siya akong ipadala kaninyo og inigabot na niya iyang pailhon ang kalibutan iyang yapon inigabot na niya he yapon or his ang gipanggamit inigabot na niya iyang pailhon ang kalibutan sa sala og pagkamatarong og sa paghukom. So muna nga Dios Biblia, lahi si Kristo, lahi ang Espiritu Santo. Sama pananglit, arita maghisgot og jutay sa okay no? Wala man tayo higala ang aton tayo medyo opo si plata na ko gamay lang kayo. So siguro nasabtan na niyo higala ang tubag nga si Kristo ug Holy Spirit lahi na siya, no? Dili na siya usara. Hinon usar sa pagka-Diyos pero sa persona managlahi sila. Wala man tayo time sa di pahingpit puso na itong tulumanon ni ang atong tensong. Okay mga higala, mag-ampo kita dalampanan o magkagagahon na Diyos dalaygon ka sa walay katapusan. Salamat sa kalampusan sa imong puno.